Ay, Agi. Dito may laik-ik magwag ko ante. Bayabas. Ay, harvest man daw siya. Magpa-harvest. Sabado ka harbison pa. Ek. Abigin ako ginatamo na yun kasi hindi kontak pa. Kaya kiat Miguel. Naay motor o. Anak naman, dayon siya. Oo, kaya dayon. Ay, ang motor? Ay, dimension, di dayon. Di dayon. Kristal na ng motor. Miguelito. Motor. Visit. Sila growers na sila diri kana. Uy, nay, kamansi. Saya ko. Nami ara ba ng kamansi? Leader na. Leader ba? Hindi na lang kamay. Hindi na lang tamo. Hindi na mainan. Tama sa kape. Basan po Mikaela dire. Dito man sila Magpalod. palod niya. Dito man sila manakaig motor. Pagbuan na para na to ba kung madaan na din kasi siguro ko. Hindi na yung sa una ba. Pintahan. Pero kung bibiya po kung sayang kayo niyo. Oo. Bunga no. Yung bunga. Sa kayo, gamay naman kayong bunga na.
taas.